Kumusta ka mong tanan din ha? Hinaut po unta nga ang Ginoo mag-uban kanunay kanatong tanan. Ang atong Bible study karon na espesyal kay karong bulan Enero, si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nag-proclaim nga ang bulan sa Enero mao'y bulan nga atong hinumduman ang Biblia. Bulan sa Biblia. So karon atong tunaan kung unsa maning pulong sa Biblia. Pero sa dili pa kita magsugod atong pasalamaton ang tanan nga mitabang, ang tanan nga naminaw, nga naglantaw, nga gatuon sa pulong sa Ginoo. So sa walay paglangay-langay atong hangyon ang atong Ginoo, atong magpasalamat kita nga iya kitang gihatagan sa pulong sa Dios. So mag-ampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghan salamat karon nga imo kaming gihatagan sa imong pulong. Daghan salamat nga kami makaselebrar sa Biblia, Lord, nga kini mao ang suga sa among kinabuhi. Hinaut po unta nga kami ma-encourage nga sa panahon sa kalisod sa kinabuhi, sa panahon sa kalipay, nga dili namo malimtan ang pagtuon, ang pagbasa sa imong pulong. Maguba man ang kalibutan, apan ang imong pulong dili maguba. Ginoo, daghang salamat karon sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. So sa ako nagiingon ninyo nga karong bulana mao ang pag-celebrate sa pulong sa Ginoo sa Biblia. And then murag relevant usab kaysa atong pagtuon dito sa sinulat ni Mateo kapitulo 26 nga sa panahon nga si Jesus duol nang ihatag ang iyang kinabuhi, kanang simanahon na ang mga Hudiyo usab nag-remember, nag-celebrate sila sa tulo ka Pasko, fiesta sa paghinumdom, celebrate sila fiesta sa pagsaylo, naibalo na tag pagsaylo, fiesta sa pan nga walay patubo, o fiesta sa tulda o sa tent. Ila kada tuig, ila ning for hundreds of years, pila ka gatus ka tuig, ila ning celebrate, nagpasalamat sila. Kita usab, magpasalamat kita atong hinumduman ang pulong sa Ginoo. So, unsa man kining Biblia? Kadaghanan nato nakatuon na ta, nakadungog kita mahitungod og Biblia sa ubang lugar. Kung magdala ka og Biblia, magsulti ka mahitungod sa Biblia, maproblema ang imong kinabuhi. Maayo lang sa Pilipinas, dili ta maproblema. Apan ang uban dili gustong mo basa sa Biblia, kay naibalita nga kung mabasa ka sa Biblia, ang mabuang ka. Ambot kung daghan na siguro nabuang. Ang uban mo ingon dili sila mobasa sa Biblia kay ang mga pangulo lang ang mobasa, kamo maminaw lang. Kaya di mo matigong unsahon pag-interpret. Ang uban gamito nila ang Biblia nga makipaglantugi sila. Ambot kung maayo ba siguro nang makipaglantugi. Ang uban mo ingon nga wala sila panahon, busy kaayo. Mas maayo pang mulantaw og basketball, mulantaw sa television, magdula-dula sa telephone, sa cellphone, kaysa magbasa Biblia. Ang uban, dili mo tuo nga naay Biblia. Sa Canada, 14% lang sa mga tao ang mubasa Biblia sa usa ka bulan. Dili gani kada adlaw, sa usa ka bulan. Ambot kung pila man na sa Pilipinas, pila siguro ka mga tao ang magsigi og basa sa Biblia.
Kini atong tun-an karon mahitungod sa Biblia hain gikan kinsay gahatag sa Biblia, kinsay ga-preserbar o giunsa nga naabot na nato dinhi sa Bisaya o nganong adunay Biblia nga Cebuano, Tagalog, Ilocano. Kadaghanan na mga tulo ka bulan nga tunan para maantigon tanan. Karon 30 minutos lang. So kini ato tilaw-tilaw lang ni mahitungod kon hain gikan ang Bible, kinsay gahatag sa Bible o ngano man nga naatay Bible. Ang Bible, ang pagsugod yun sa Bible, ang karaan nga sa panahon ni Jesus, ang ilang gibasa mao ang karaan nga tugon. Karaan nga tugon o sa time na sa atong Ginoong Hesukristo o sa iyang mga disipulo hangtod karon natay bag-ong tugon. So ang Biblia daghan ng libro, gi-compile ang daghang libro, dili lang usa ka libro pero daghan. 27 sa New Testament, mga 39 sa Old Testament. So aduna kitay contest sa sunod semana kung kinsay maka-memorize sa 39 ka libro. So hay manigikan usa sa mga atong tun-an mao nga ang nagsulat ana, usa sa nagsulat sa unang libro sa Old Testament mao si Moises. Ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, siya ang nagsulat. Kinsa man ni si Moises? Siya ang gisugo sa Ginoo nga kuhaon ang mga Hudiyo, mga Hebrewanon nga nahimong slaves didto sa Ehipto. Kuhaon sila aron nga ihatag makapuyo sila sa promised land. So siya gasulat na dungog niya ang atong Ginoo. So atong tan-aw na mga gagmay jutay lang ang atong mga referensya. Kay daghan kayo ug dili nato mohuman ang 30 minutos. So basahon na to sa Exodus 24. Exodus 24. Ang Ginoo sa Exodus 24. Ang Ginoo miingon kang Moises, tungas ngari kanako sa bukid kauban ni Aaron, ni Nadab og ni Abiho uban sa 70 kadagkuan sa Israel og simba kamo kanako samtang atoa pa kamo sa layo. Ikaw lamang og walay lain sa imong mga kauban ang makaduol kanako. Ang katawhan dili makauban ganimo. And then busa giadto ni Moses ang katawhan o giingnan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Busa giadto ni Moses ang katawhan o gisuginlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan sa pagtubag, buhaton namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. So ang gisulti sa Ginoo gisulat na ni Moises. Ang tanan nga gisulti sa Ginoo og misaad ang mga Hudiyo nga amo nang tumanon apan ang nahitabo mutuman sila pero pagkahuman usab mosimba na po sila laing Dios unya silutan usab sila sa Ginoo o paghuman manggumpisal sila sa Ginoo and then mubalik na usab sila sa Ginoo. So mao nay nahitabo sa mga kinabuhi sa mga Hudiyo. And then verse 4, gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Gisulat niya. So ang Bible gikan sa Ginoo. Ang mga writers sa atong Bible nakadungog sila sa pulong sa Ginoo ug ilang gisulat.
So dinhi verse 4 atong utron, gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo sa buntag pagkasunod nga adlaw nagtukod siya halaran sa tiilan sa bukid. So pero ang nahitabo god sa mga Hudiyo, gispasubraan nila ang sugo sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo nahimo ng relihiyon nila. Daghan kayong gihimo na nila nga sugo. Mga 613 kabalaod ang ilang nahimo na. So ang ilang pagtuo sa Ginoo, nalimtan na nila ang pagtuo sa Ginoo kundili paghimo lang, pagsunod sa 613 kabalaod, nawala na ang gugma. So mao na nahitabo. O kanang libro sa karaan nga tugon, adunay mga nagsulat nga mga poet, mga salmo, adunay history. So gibahin-bahin na adunay mga sermon, adunay mga propeta nga gasulat. So 39 ka libro. Ang ato karon ang bagong tugon 27. So nebalo ba mo nga ang Bible nato karon makaingon mo 2,000 naman ka tuig to, og ang karaan nga tugon sobra na sa mga 3,000 ka tuig karon. Pareho ba gihapon ang gisulti sa Ginoo kay daghang gakopya ana mga magsusulat, pareha ba gihapon na? Imagine 3,000 ka tuig ug ang sinultian sa unang panahon Hebrehanon, pareha ba siguro na? Naibalo ka dito sa 1947 sa kuweba sa Qumran sa Dead Sea. Nakita na ako ning kuweba, miadto mi dito ilang nakaplagan ang mga writings, mga scrolls, mao na giingon manuscripts, ang mga libro sa unang panahon dito ilang nakita. Tungod kay dry, wala madaot ang ilang mga scrolls, dito ilang nakita ang mga libro sa Old Testament. Ilabi na ang sinulat ni Isaiah. So ilang gikumparar karon ang libro sa karaan nga tugon more than 2,000 years ago ug ang atong Bible karon, pareha, walay sayop. So kita makagaranti nga ang atong Bible karon mao gyud Bible nga gibasa sa atong Ginoong Jesucristo, mao'y Bible nga wala madaot kay kadaghanang mga tao na ay mga tao miingon nga corrupted ang Biblia. So ang ban miingon sila nga ang sinulat sa Bible mga Hebrehanon man na, mga Hebrew, walay na antigo. So dinhi atong makita nga ang karaang tugon pareha gyud sa atong Bible karon. Kung mobasa ka sa Bible pananglitag naa kay King James or naa kay NIV, naa kay ESV, daghang Bible karon kadaghanan gyud ana pareha lang sa original. So makasalig gyud ta nga atong Bible nga gibasa karon pareha na. So bisag ang bag-ong tugon nato makagaranti ta nga pareha gyud sa gisulat nila ni San Pablo. So ang karaan nga tugon, unsa may tuyo sa karaan nga tugon? Ang karaan nga tugon maunay agreement, maunay covenant sa Ginoong Amahan ug sa mga Hebrehanon. Nga misaad ang mga Hebrehanon nga ang Amahan mo worship sila, nga dili sila magampo og laing Dios kundi ang Amahan.
ug ang mahan nga Ginoo miingon usab nga ikaw ang akong mga tawo. Mao nay covenant agreement. Pero ang kanang covenant, kanang Old Testament, miingon si Jesus og ato usab nga mabasa nato dinha nga ang Misaya, ang kinabuhi ni Jesus nahasulat na sa Old Testament. Kay si Jesus miingon siya nga ang akong kinabuhi, wala ba mo makabasa sa karaan nga tugon? Ang akong kinabuhi ang nasulat na sa karaan nga tugon, nasulat na sa Salmo. So, wala sila motuo nga si Jesus ang manuluwas. Nganong gisulat man na sa atong amahan, nganong gipadala man niya ang atong Ginoong Kristo. Kay kining mga Hudiyo nga sila untay magsabwag sa maayong balita sa pag-abot ni Jesus, wala man sila motuo sa atong Ginoong Kristo. Sila man hinuon ang nagpapatay sa atong Ginoong Kristo. So, ang bagong tugon, mauna ang agreement ni Jesus o sa mga Kristiyanos ang sumusunod karon. Dili lang sa mga Hudiyo, kung dili ang agreement gikan sa atong Ginoong Kristo o kita nga maoy misalig sa atong Ginoong Kristo. Mao nay agreement nato. Mao nay agreement nga kita mosalig kung unsay iyang gibuhat dito sa Kalbaryo, nga sa atong pagtuo, pagsalig, nga siya lang ang perfect nga sacrifice, nga sakripisyo, nga halad. Miingon si Jesus nga kung ikaw mosalig ka nako, kung ikaw motuo nga ako lang dalan, kamatuoran, kinabuhi nga walay katapusan, ako kang hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Si Jesus miingon, I am the way, the truth, and the life. No one, walay usa nga makaadto sa langit. It is only through Jesus Christ. Dako, importante kayong gisulti ni Jesus. Miingon siya nga ako lang, walay lain, walay religion nga kita makapunta, mga makaadto, kundi gawas lang sa kinabuhi nga gihatag sa atong Ginoong Kristo. So, in a nutshell, maunay karaan nga tugon. Dili lang usa ka libro kundi compose o daghan nga libro. 39. So karon asa akong gingon ninyo nga ang kinabuhi ni Jesus nasulat din na sa Old Testament na. Gitag na. So ang bagong tugon atong mabasa ang New Testament nga upat ka writers ang nagsulat mahitungod sa iyang kinabuhi. Si Matthew, si Marcos, si Lucas ug si Juan. Duha ni ana mao ang disipulo sa atong Ginoong Kristo. Si Matthew, usa ka tax collector. Sa ilang paglantaw sa mga tao sa unang panahon, tax collector, magnanakaw, corrupt. Kitang Filipino, manahibalo kitag unsay corruption. Pero gihimo apa nakita sa atong Ginoong Kristo ang iyang kasing-kasing. So nahimo siyang sumusunod ni Jesus. Nagsulat usab siya may tungod sa kinabuhi ni Jesus. O Marcos, si Lucas, si Juan, nakita usab niya na dungog niya ang atong Ginoong Kristo sa tulo sila ka tuig nga nag-uban-uban sa atong Ginoong Kristo ilang gisulat. So kining tanan gisulat within 60 years sa pagkamatay sa atong Ginoong Kristo. Ang pinaka late lang maong sulat ni Juan. Siya ang nagsulat sa mugna sa Revelation. Pero kadaghanan sa pagsulat nila di na pa yung mga tao nga buhi nga nakakita, nakadungog sa atong Ginoong Kristo. So makasalig yun ta
sa atong bag-ong tugon. Naay uban nga mga libro karon sa kalibutan nga gasulat sila mahitungod sa ilang leader. Pagkahuman na sa 200-300 ka tuig nga miagi, di na pa sila nagsulat mahitungod sa ilang leader. So, og kadaghanan sa ilang gisulat, murag ilang gikopya sa karaang tugon sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo usab. So, dinay maayo kang istorya nga gisulat ni Marcos. Marcos or ni Lucas usab. Tan-aw na to sa sinulat ni Lucas. Kung unsa may gisulti ni Lucas. So, mo ni giingon ni Lucas. So, this is interesting. Miingon siya sa Kapitulo 1. Halangdong Theophilo. Mao ni pagsugod niya sa pagsulat sa libro ng Lucas. Halangdong Theophilo, kadaghanan miingon nga naay Theophilo nga kaila niya, og kita nga nagbasa mao'y iya pong gisulatan. Halangdon nga mga Kristohanon. Miingon si Lucas, daghan ang nangako sa pagsulat sa asoy mahitungod sa mga panghitabo sa atong katilingban. Nahitabo mahitungod ni sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. Gisulat nila ang nadungog namo gikan sa unang mga nakasaksi nga nagsangyaw sa mensahe. So nadungog nila dinay mga tawo nga gasulat usab mahitungod sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. So gisulat nila. Ingon siya, bosa halangdon nga Theophilo, tungod kay nasusi kuman pag-ayo. Ingon siya, bantayan nimong gisulti ni Dr. Luke, ni Lucas, bosa halangdon nga Theophilo, tungod kay nasusi ko man pag-ayo kining tanan. So ang kinabuhi ni Jesucristo, usa siya misulat, iyang gisusi ang tanan, iyang gi-investigar, iyang gi-interview ang mga tao nga nakakita, nakadungog sa atong Ginoong Jesucristo. Mingon siya, nasusi ko man pag-ayo kining tanan, sukad sa sinugdan, nahuna-huna nako nga angay kining isulat sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gisaysay kanimo. So, di na atong mahibawan nga ang pagsulat nining libro nato, Matthew, Mark, Luke, John, si Lucas, iya gyung investigar kung tinuod ba gyud nga naay Jesucristo. Tinuod ba gyud nahitabo nga siya namatay sa Kalbaryo. Tinuod ba gyung nahitabo nga siya naglakaw sa dagat. Tinuod ba gyung nahitabo nga pila ka libo ang iyang gipakaon. Tinuod ba gyung nahitabo nga adunay mga paralyzed person, may mga sakit, na ay mga namatay iyang giayo. Iya gyud ning gisusi pag-ayo. So, ang atong Biblia gisusi gini pag-ayo. Dili ni basa-basang gisulat lang. So ang New Testament, upat katawo ang gasulat may tungod sa kinabuhi ni Jesus. Different angles pero pareha lang ang ilang tema. So nakadugang silang tanan may tungod sa atong Ginoong Jesucristo nga si Jesus good ang anak sa Ginoo. Sila gasulat nga si Jesus kumpleto nga Ginoo. Nakita nila nga mulakaw, nakita nila nga gigutom, nakita nila nga nag-ayo, gikapoy, nakita nila ang pagkatao.
nakita usab nila nga ang atong Ginoong Kristo Ginoo. Kay walay tawo nga makalakaw sa dagat. Walay tawo nakita nila nga walay tawo nga mopakaon sa isda, gamayng isda og supas og pila ka libong ipakaon. So sila mituog yun nga si Jesus, anak sa Ginoo, si Jesus kumpleto nga tao o kumpleto nga Ginoo. Maunay kung magbasa kita sa Bagong Tugon nga si Jesus Kristo ang Ginoo nga gipadala, maoy kumpleto nga gihalad aron nga atong sala makuha. And then kung magbasa usab kita ang usa sa mga pillars sa pagsulat sa Bible, mao si San Pablo. Si San Pablo usa siya ka misyonaryo. Daghang mga lugar nga iyang gilakaw pila ka tuig aron nga isangyaw nga si Jesus lang manluluwas. Og nagsulat siya, bisag sa preso siya, nagsulat siya may tungod sa atong Ginoong Kristo. So naatay sa Bagong Tugon, so adunay sulat ni Pablo nga sa simbahan dito sa Roma, sa mga Christian dito sa Roma. Sa wala pa si Pablo, miadto dito, dinanay mga Kristiyanon sa Roma. So pagkahuman gibisita niya ang siyudad sa Galatia, sa Ephesus, gasulat usab siya sa Corinth. So iyang nangumusta siya sa iyang mga higala dito. Pero atong makita nga ang sulat ni Pablo usab nga murag pareha gyapon nato kung magsulat. So pananglitan atong tan-awon sa Roma 16. Roma 16 gikan sa 5 hados 14. Kini ang sulat niya. Murag parehigapon na sa imuha o sa ako. Nga makita gyud nato nga ang kasing-kasing nga original nga tao gyud siya kung magsulat. Mingon si Pablo sa iyang sulat, ipangumusta usab ako sa mga magtutuo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa minahal kong higala nga si Espineto, nga maoy unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asia. So nangumusta siya sa iyang sulat. Ipangumusta ako kang Maria nga naghago pag-ayo uban kaninyo. So kailan niya ni mga tawhana. Miingon siya, ipangumusta usab ako kang Andronica o kang Hunayas nga kauban kong Hudiyo nga nabilanggo uban kanako. Inila sila sa mga apostoles ug nahimong Kristohanon una pa kanako. Ingon si Pablo, ipangumusta ako kang Ampliato, ang minahal kong higala diha sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Urbano nga katabang nato sa pag-alagad kang Kristo ug kang Estequis nga minahal kong higala. Ipangumusta usab ako kang Apeles kansang kamasing tanon kang Kristo nagpamatuod na. Ipangumusta usab ko kang pamilya ni Aristobulo. So ang sinulat ni Pablo, mahibaon nato nga gipangumusta niya tong uban niyang na hinagbo niya sa mga lugar nga dito siya nag-evangelize. So mura ni siya ordinaryo nga sulat nga nangumusta sila. Nangumusta si San Pablo. Si San Pablo usab miingon nga ang Biblia mao'y pulong sa Ginoo, maayo kayo makatabang nato para makakoreksyon nato. Mas maayo gud nga kita magtuon sa pulong sa Ginoo tungod kay kini garantisado nga kini gikan sa atong Ginoong Kristo.
And then nganong nakaanhi man ni sa ato ang Biblia, nganong na nahimo maning Cebuano, nganong naamantay translation na atay hubad sa Cebuano. Ang sinultian sa unang panahon dinhay Grego, and then Hebrew-hanon, and then dinhay sinultian nga Latin, and then so giunsa man ning pahitabo nga nga nakaabot man ni nato ngano man walay printing press na walay computer. Nagamit sila, dinhay daghang gigamit nila ang dahon, kadong dahon nga daplin sa suba, ilaning i-dry, and then magsulat na sila. Usahay usab kanang panit sa mga animals, ilang sulatan. Naibalo ba mo nga ang mga sinulat sa unang panahon kay daghang mga Kristiyanon usab nagsulat sa Bible, gikopya nila. 5,000 nga mga dagong manuscripts kanang mga karaan nga libro nga nakaplagan, 5,000 nga naa karon, og 25,000 nga mga gagmay nga manuscripts nga naa karon. So gikumparar ni siya og sa sinulat nila ni Pablo, pareho gyud. Siguro na problema sa spelling or sa comma o sa period. So gitranslate nila ang Bible. Dinay usa ka translation nga Grego. Ang Hebrew-hanon gitranslate nila si Grego. Miingon sila nga dinay 72 ka mga tao, Septuagint 70 nga gitranslate nila gikan sa Hebrew paingon sa Grego para makabasa ang mga tao. Kay sa unang panahon nawala na ang sinultian nga Grego, o kini sila mga tao na usab nabihag ni sila mga Hebrew-hanon didto sa Babylonia, sa Persia. Di na sila mantigo sa ilang sinultian nga Hebrew-hanon. Mantigo na sila og Aramaic. Ang sinultian ni Jesus Aramaic. Ang mga disipulo usab mga Aramaic, pero mantigo sila og Grego. So kining 72 ka mga scholars ilang gitranslate ang karaan nga tugon, ang Hebrew-hanon, ang Hebrew paingon sa Grego. And then gitranslate pod gikan sa Grego paingon sa Latin. So dinhay naitabo nga kadaghanan sa Bible kay nabahin ang relihiyon. Ang uban miadto dito sa Constantinople kay ang Roma nabahin. So Grego ang gigamit nila, apan gitranslate usab na paingon sa Russian, paingon sa mga sinultan sa Russia, paingon sa Bulgaria, ditong dapita. Nasabwag po ang maayong balita. Pero gigamit nila ang sinultian nila, ang lengguwahe nila. Ang nahitabo dito sa West, sa Roma, Latin ang gigamit. Pero ang nahitabo sa Latin god, nawala po nga ang mga ordinaryong mga tao, wala na after 100 years, wala na magsultig Latin. Ang mga religious leaders lang ang maibalo. Kay namixlahan na og Spanish, French. So wala na kay nagamit. And then giunsa usab ni pagka naabot dito sa Inglaterra nga adunay English kita. So kay ang atong mga Bible karon kadaghanan mga English or Cebuano, Tagalog. Pero naibalo mo pagsugod sa nga i-translate na ihubad sa English, dinhay mga tao, mga kini sila mga professor nga maantigong mohubad gikan sa Grego, sa Hebrew-hanon, sa Latin, ilang gihubad. Apan di na may panahon nga illegal, nga peligro ang imong kinabuhi kung i-translate, ihubad sa ubang sinultian. Ang usa gisunog, daghang gidakop nila. Apan dinagay panahon usab
dinanay panahon nga libre na nga ang mga taga England makabasa, makahimo na og ilang Biblia. Paghuman miabot dito sa Amerika ang Biblia, gidala sa mga English paingon sa Amerika, ug didto adunay organization nga Bible Society nga mag-translate sa Bible sa tanang pinulungan karon. Ang atoa hayman gikan ang atong sinultian ang Cebuano sa 1917 gihubad ang Biblia gikan sa in English paingon sa Cebuano 1917 o gihubad sa Tagalog ni Jose Abrial. So mantigo na pong nakabasa na po ang mga Tagalog sa Biblia. Sa akong nabasahan, wala ba mo nahibalo nga si Andres Bonifacio na siya Bible, gabasa siya sa Bible. O labi na si atong national hero, si Jose Rizal, adunay Bible. So, karong adlaw, karong bulana, kita ga-celebrate sa Bible. Hinaot po unta nga atong hatagan og panahon nga kita mo basa sa pulong sa Ginoo. Nagpasalamat lang ko sa BJMP Giholngan Valle Hermoso nga kada semana gabasa kita sa Bible. Daghang salamat sa mga tawo mitabang usab. Aron nga daghang mga tawo nga mahibalo sa pulong sa Ginoo. So sa dili pa nato matapos ni atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo, mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong balaan nga pulong. Daghang salamat nga kami makadungog, makabasa, makabati sa imong pulong. Ginoo, hinaot po unta nga kini makahatag og dakong lugar sa among kasing-kasing. Hinaot po unta nga ang pulong nimo makausob sa among kasing-kasing. Hinaot po unta ang imong pulong makahatag og kalig-on kung kami mahuyang. Hinaot po unta nga Ginoo nga kami makaanha nga kami motuo sa imong gibuhat dito sa Kalbaryo aron nga kami makauban kanimo dito sa langit. Ginoo, pasayloa kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.